matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes karon pitsa 6 ni buwan sa Marso ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nunebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Cash for Work alang sa nabahaan sa Iligan, hikayon human sa ACT payout. 105 ka parisan gihiusa ni Mayor Frederick Siao sa Kaminyoon. Clearing operasyon sa Barangay Mayahay padayon nga gihimo sa LGU og sa mga volunteers sa group. Sa kauluhan, Eric Siles voluntaryong misurrender sa Camp Karingal kalabot sa kasong inciting to sedition. Impeachment versus Vice President Sara gigamit sa politika. Balita sa gawa sa nasod, Japan pagaimbitaron ang mga defense officials sa mga kanasuran sa Asia Pacific alang sa military cooperation. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanon sa Canada gimultahan human nga magpost nga adunay duha lamang ka sexualidad. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giklaro sa City Social Welfare and Development Office nga humanon ang payout sa emergency cash transfer. Aya nila hanayon kung kinsa ang makabenepisyo sa Cash for Work program. Igo usab nga mahuman ang pagsusi og revalidate sa listahan sa mga internally displaced persons nga maoy basehanan kung kinsay makabenepisyo sa programa. Sumala pa ni Evelyn Madrio, ang head sa Iligan City Social Welfare and Development, kinahanglanon nila ang limpyo nga listahan sa internally displaced persons kay i-attach kini sa project proposal alang sa Cash for Work. Buot sila nga makasiguro nga kadtong tinuod nga apektado sa bagyo ang makabenepisyo. Ang Cash for Work, usa ka programa diin makadawat og kwarta ang mga benepisaryo isip bayad sa ilaang pagtrabaho sama sa pagpanglimpyo sa komunidad, pag-ayo sa kalsada og uban pang kalihukan nga adunay kalabutan sa recovery human sa kalamidad. Kini aron na aduna sila'y income samtang gapanglimpyo sa ilaang kaugalingong komunidad. Gawas sa DSWD, ang Department of Labor and Employment dole mi commit usab og Cash for Work program alang sa mga IDPs sa Iligan. Gihiusa sa Kaminyoon ni Mayor Frederick Siao ang 105 kaparisan atol sa kasalan ng bayan kagahapon adlaw Marso 5 ning tuiga 2026 sa Robinson's Place Atrium. Usa sa mga gikasal silang Chiri Cabrera og Idimar Jubay taga Tomas Kabili, kinsa 7 na katuig nga nag-ipon tungod sa kasalan ng bayan. Libre nga nahimong legal ang ilang panag-ipon. Sumala pa nila nga usa na kon usa sa mga rason nga wala sila makasal tungod sa dugay nga panahon mao ang financial nga kakulangon. Mipadayag usab sa ilang dako nga kalipay sila si Roxanne Takbubo og Raymond Jimenez nga sulod sa sobra 50 katuig na nila nga panag-uban. Karon niabot na ang panahon nga mahimong legal ang ilang
panag-ipon. Ang programang Kasalan ng Bayan nagtumong nga matabangan ang mga dugay nang nag-ipon o himuong legal ang ilaang panag-uban. Ang kasal maghatag og legal nga katungod kanila og sa ilang mga anak sa mga benepisyo sa usag-usa. Gipanguluhan kini sa City Civil Registrar's Office, kauban ang Barangay Affairs Office, PAPCOM o uban pang nagtinabangay nga opisina. Subay kini sa pagsaulog sa 36 Civil Registration Month. Padayon ang gihimong diklaging o flashing sa purok Gumamila sa Barangay Mayahay ning Dakbayan sa Iligan, kauban ang 503rd Engineering Brigade sa Philippine Army, City Engineers Office o Iligan City Waterworks System. Samtang sa purok Lerio 2 gipahigayon usab ang clearing operation sa mga debris nga dala sa bagyong Basyang nga gipasiugdahan sa City Engineers Office o Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Dugang nga pagpasabot sa City Engineers Office nga kinahanglan nilang utruhon ang pagdiklaga tungod kay nabara pagbalik ang drainage sa mga lapok nga gihabwa gikan sa kabalayan. Kamulo usab ang pagsulbad sa tubig o lapok nga mibara ngadto sa Mayahay Highway nga gipasiugdahan sa Department of Public Works and Highways. Dakong hagit sa mga nagdiklag sa drainage ang sagol-sagol nga kahoy, lapok o mga basura. Sa kauluhan, voluntaryong mitahan sa Criminal Investigation and Detection Unit sa Camp Karingal ang iladong social media personality nga si Ka Eric Siles subay sa giatubang nining kasong inciting to sedition. Human magpagawas og warrant of arrest ang Quezon City Regional Trial Court Branch 100. Pag-abot sa kampo, gibasahan gilayon siya sa iyaang mga katungod ilalom sa Miranda rights sa adiser gipailalom sa kinahanglang proseso og dokumentasyon. Sigon pa sa korte, ang kasong giatubang ni Siles mahimong piyansahan kun diin gikatakda ang bilban sa kantidad nga 36,000 pesos. Ang pagsurrender ni Siles gihimo pila ka adlaw human migawas ang arrest warrant, rason nga lauman nga pag-atubang niya sa mga himuong nga mga pagdungog sa naasoyng kaso. Nagpagawas og pagsaway si Davao City Representative Paulo Pulong Duterte nga hugot niining gikwestiyon ang motibo sa nagpaluyo sa proseso sa impeachment case batok sa igsuon nga si Vice President Sara Duterte. Kini human ideklarang sufficient in form and substance sa House Committee on Justice ang ikatulog ikaupat nga impeachment complaint. Sumala pa sa Representative Duterte, wala siya makurat sa desisyon sa komite apan sumala pa niya, tataw nga adunay mga puwersang gigamit ang impeachment isip hinagiban sa politika imbes nga dadon ang katarungan og patas nga pagdungog. Gidayeg usab niya si Representative Bong Suntay sa baruganan ni ining misupak sa pagpasar sa mga reklamo luyo sa presyor gikan sa mga kaubanang mga magbabalaod. Giyatagan og katin-awan niya ang pasidaan sa 54 ka mga magbabalaod nga mibutar pabor sa impeachment nga ang gahom sa political sumala pa ang kasamtangan lamang apan ang tulubagon sa katawhan ang tibok kinabuhi. Gawa sa impeachment gilakbitan usab ni Representative Duterte ang uban pang isyu sumala pa angayan nga hatagan og dakong pagtagad sa Kongreso ug administrasyon sama sa investigasyon sa sumala pa trillion piso flood control corruption. Mga aligasyon sa pag-apod-apod sa pundo sa pamaagi sa malita, panawagan alang sa hair follicle drug test sa tanang miyembro sa Kongreso o sa Senado, lakip ang mastermind sa impeachment o ang iyang pamilya. Moabot sumala pa niya ang panahon nga ang katawhan ang muhatag og hukom o sa naaswing adlaw, kinahanglan nga andam ang kada usa nga mobarog manubag sa ilaang mga binuhatan.
O karon sa balita sa gawas sa nasod, pag-aimbitaron sa nasod sa Japan ang mga defense official sa 14 ka mga kanasuran sa Asia Pacific alang sa military cooperation. Ang nasod military cooperation nakasentro sa pakigpulong aron nga magtambayayong ang mga kanasuran batok sa nakatakda nga impluwensya sa China ngadto sa South Pacific Ocean. Gikataho nga ang mga military official sa nasod nga Pilipinon apil sa naasoyng pakigpulong isip of server. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanon nga kanhi School Board of Trustees sa nasod sa Canada ang nagatubang og hapit usa ka milyon Canadian dollars o 42 milyones pesos nga multa tungod sa iyang social media post. Nataho nga ang naasoyng social media post lakip ang mensahe nga ang babay og lalaki lang ang duha ka seksualidad o wala na lain pa. Ang naasoy social media post gihimo kaniadtong 2017 apan adunay mga katrabaho ang naasoy Kristohanon nga na-offend sa iyahang post tungod kay membro sila sa LGBTQ community. Sa naasoy post usab giingon sa Kristohanon nga ang pag-ila og gender gawa sa babae ug lalaki wala nakabase sa biology apan sa social construct. O karon sa balita sa dagan sa panahon, padayon makapektar sa nasod nga Pilipinon ang northeast monsoon sa dakong bahin sa Luzon. Easterlies usab makapektar sa ubang bahin sa nasod. Ang Batanes, Babuyan Island, Ilocos Norte, Apayao, Minlan, Cagayan, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati paghihapon og madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan kini epekto sa northeast monsoon ug easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnahon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 10 ug mosahop unya sa alas 5 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan, sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.